Atong sawan ang suglanon ni Lisil, taga San Francisco, Camotes Island, Cebu. Pero karon naa na si Lisil magpuyo sa Consolacion, Cebu. Si Lisil atong sender, overseas contract worker from Lebanon, nagbalikbayan. Apan sa dili pa, ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition, affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau o Family Clinic Ramos, dungan, sugod Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos Street, Cebu City, bubukas sa High School Department karong Hunyo 2010. Entrance 500, binuwan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. O karon, Lisil, balikbayan kagikan sa Lebanon. Pagbalik nimo dinhi sa Pilipinas, ang imong maguwang babae talianak. Sa panahon nga nanganak ang imong maguwang babae, didto ka sa ospital, uban kaniya. Gihatagan og oxygen ang imong igsuong babae nga talianak kay ang bata murag naglisod pag ginhawa sud sa iyang taguangkan. Pag himugso pa sa bata, inyong namatikdan nga wa kini mohilak. Apan ang taga-hospital, misulti kaninyo nga okay ra ang kahimtang sa bata. Pag uli sa bata sa inyong panimahay, inyong namatikdan nga dili maayo ang iyang paglambo. O gani sa tulo na kabuan ang bata, dili na siya motutoy sa dughan sa inahan. Pagkatiod-tiod, dili na siya kaginhawa. Gi-admit ninyo sa kinadulang hospital ang Eversley Sanitarium Hospital, Mayo City. Apan pagka Mayo 8, namatay ang bata, bisan kung daghan kaayong tambal ang gidapat sa bata. Ang death certificate nagtugan nga ang bata namatay sa sepsis. Apan imong namatikdan, Lisil, nga walay ultrasound, walay 2D echo, walay EKG, walay chest x-ray sa pag-admit sa bata nga seryoso kaayo ang kahimtang sa Eversley Sanitarium Hospital. Apan nagpungasi ang mga resita alang sa tambal sa bata. Apan wa gyud malibre ang bata. Kini ang sugilanon ni Lisil nga iyang pasawan kanato tungod kay natinga siya. Ngano nga sa hamubo nga panahon pag-admit pagkaugma namatay man. Natingasab siya. Nganong walay laboratory workup sa bata. Bisan na lang unta kadto og chest x-ray o kaha ultrasound o kaha 2D echo o kaha EKG. Pangutana, doktora, sa pag-anak sa bata sa maternity, wala mo hilak ang bata. Apan matod sa taga-maternity, okay ra kuno ang bata. Ang inahan sa bata, samtang nagsabak sa maong bata, daghan og suliran. Daghan og mga kasilo sa kinabuhi. Daghan og mga kaguol. Naapektahan ba ang bata sa iyang sabakan? Busa ang bata pagkahimugso, luya o gani wa man makahilak. Ang tubag, dili ang kasilo o kaguol sa inahan ang nakapalabad sa kahimtang sa bata. Ang baga sa bata immature. Motong wa kahilak. Unsa may timailhan nga ang baga sa bata immature, nagkuwang kani og pulmonary surfactant. Unsa man ang pulmonary surfactant? Ang pulmonary surfactant mao kanay usa ka matang sa kahimtang sa bag-ong himugso nga bata nga ang iyang baga mumala og muukab ini kahimugso.
Imong mamatikdan nga wa mo hilak ang bata, meaning ang iyang baga wa mo nga, wa mo ukab, ngano man basa pa. Nganong basa man nagkuwang ang bata sa usa ka chemical nga gitawag og pulmonary surfactant. Kanang pulmonary surfactant naa na sa lawas sa bata ini kasiyam ka buwan. Ginama kana sa kinaiyahan. Kung magkuwang ang bata nga gisabak og pulmonary surfactant pag-abot sa siyam ka buwan og kining bataa ihimugso, ang iyang baga dili mo ukab, nganuman basa, nganuman nagpilit, nganuman kulang og pulmonary surfactant. Maogayod ka na lisil ang kahimtang sa bata pagkahimugso ni ani. Busa wala ka mo kadungog nga mityabaw o mihilak ang bata pagkahimugso. Sa ato pa chemical ang kuwang. Unsa man chemical pulmonary surfactant lagi. Kay kun why pulmonary surfactant, ang bata mataptan og usa ka matang sa sakit nga espesyal. Gitawag kanig respiratory disease syndrome, RDS. Ug kini kadaghan na masubli-subli sa delivery room. Apas kaduhang pangutana, doktora. Ang bata kompleto sa immunization. Apan nganong mi-develop man siyang paglisod pagginhawa? Unya nalibog sa ko, doktora, kay ang hospital nga among giadmitan wala man lamang gani mo order og chest x-ray baron, blood chemistry baron, 2D echo baron, o kaha ultrasound. Ang tubag nataligamaan lang yun na. Ang naghandol siguro sa bata, dili pediatrician, o pediatrician man galing, wala makasuta ang pediatrician sa kahimtang sa bata sa pagkahimugso. Wala siya kaalinggat nga ang bata naghambin na sa sakit nga gitawag og RDS, Respiratory Disease Syndrome. Nga naman, nagkulang ang bata sa pagkahimugso ni ini og pulmonary surfactant. Kung gi-x-rayhan pa ang bata, makita gyud nila dito sa x-ray nga mitikyo pa ang baga sa bata. Ikatulong pangutana, doktora, ang diagnosis dito sepsis. Unsa man ni? Ang sepsis is the medical term for infection. Ang baga sa bata nakatabikong ang kagaw, ngano man basa man. Wa may hangin sa suod. Di ganahan kaayo ang kagaw mag sup atong baga nga basa. Kay kung nakasuod pa ang hangin o mibukad na gyud ang baga sa insaktong volume sa hangin, wa may kagaw makasuod kay hangin man ang suod sa air sacs. Ang sako nga butanganan sa hangin sa baga, pulos hangin. Dili kaayo ganahan ang kagaw magpuyo dito sa air sacs kung ang iyang kauban hangin. Ang kagaw malipay magpuyo bisag asang parte sa lawas sa tao basta basa. Kay supsupon baya nila tong mga basa-basa kay sustansya man na. Busa tinuod nga ang bata namatay sa sepsis. Apan ang sepsis is secondary to respiratory disease syndrome. Secondary gyud sa RDS. Kay sa dugay panahon basa ang baga sa bata, wala mo ukab, wala mo higop og hangin, og nakatabikong ang kagaw didto sud sa 3 ka buwan. 3 months old pa baya ang bata pagkamatay ni ani. Katapusang pangutana, doktora, tulo ako katuig sa Lebanon. Karon ni anak ko sa Pilipinas. Ang ako na matikdan, doktora, kusog kayo ang akong pinitik sa akong kasing-kasing. Unya ang akong kaunuran ba, murag magkurog-kurog. Unya ang akong kuto-kuto, kusog pod mo uylap. Naninga ka ako sa weather condition din sa Pilipinas kay sa Lebanon tugnaw man, ang tubag dili.
magpa-EKG ka or magpa-2D echo ka. Kay kanang imong kasing-kasing murag kuwang og oxygen. Kung dili man galing kuwang og oxygen, kuwang og hemoglobin. Anemic heart kini. Unsa may diferensya sa anemic heart o heart disease? Ang heart disease, kagaw ka na. Problema ka na sa kasing-kasing. Dunay diferensya. Dunay sakit. Heart disease god. Heart disease god. Apan kung maingon ta o kining ang kasing-kasing anemic, way sakit. Lamang nagkuwang sa puwang nga dugo ang lawas sa tao. Meaning, dili siguro kaayo ka mukaon og karne. Dili sab kaayo ka mukaon og mga utanon. Kay ipasukod na gid nato ang imong hemoglobin. Kung makaabot ang imong hemoglobin og 14 miligramos porsyento, sa ato pa, dili anemic heart. Dako kay gayunan nga hubag lang ang kasing-kasing. Dili man peligro ang hubag sa kasing-kasing kay mura man na siyag kana balang kuan ba hupong. Nganong maghupong man ang kasing-kasing? Usahay kuwang sa nutrition. Usahay kuwang sa oxygen. Usahay iyaging kinaiya. Nga mo kalit siya og hupong ba tubig ra bay kisud gud. Naay tambal ang doktor ana nga iniglamoy nimo sa tambal ang kasing-kasing mo kupos og ilabay ang sobra nga tubig. Kana ang gitawag og anemic heart og dili anemic heart. Bisag unsang mata nga dunay kakulian ang kasing-kasing nga abno ang iyang pagpitik kay more than 100 beats per minute. Ang normal beat nato 78 ra baya per minute. 78 beats to 80 beats per minute. Bisag 90 okay pa, pero over 100 gitawag na namog tachycardia. Kini ang imong kondisyon kanang gitawag namo og tachycardia. Doktora, ingon sa pang akong mga amiga nga, pasmo ko na sa kusog. Tinuod ba? Ang tubag dili sab. Bisan kung sa Libanon tugnaw, sa Pilipinas init, dili mo develop og rapid heartbeat ang tao kung way problema sa kasing-kasing. Duhara imong problema. Either anemic heart or hubag ang kasing-kasing. Apan ka ng hubaga lumalabay. Kay kung tagaan kag tambal sa doktor, mukupos man na siya, ilabay man niya ang sobra nga tubig nga wa kinahanglana sa kasing-kasing. Parehabag imong tiil nga mohopong. Edema ba? Edema. Sa tiil, lamang ang imong edema na sa imong kasing-kasing. Pero dili ka na magpasabot nga masakit to nakagkasing-kasing. Naalay malfunctioning kay sobra ang tubig. Dili na pasmo ha. So dili po na weather connected, dili po pasmo. Naalang gi elemento sa kasing-kasing nga nagkuwang o nagsobra. Unsa may nagkuwang pananglit? Hemoglobin. O unsa may nagsobra pananglit? Tubig. So kining matanga sa kuwang mo manifest usahay og rapid heartbeat or tachycardia. Akong pamayag. Aritas imong pag-umangkon nga namatay nga 3 months old. Pagkahimugso sa bata, sulagma nga nasakit na daan ang bata og RDS, Respiratory Disease Syndrome, kay ang iyang lawas nagkuwang sa pulmonary surfactant. Tungod kay ang bata nga namhimugso nagkulang sa pulmonary surfactant, ang baga nagpabilin nga basa. O kung ang baga basa, tikyop gayod kini. Ang normal nga baga sa bata nga normal nga bagong himugso, bukas, nagnganga, nag-abre, nagsuyop og oxygen sa palibot. Kana ang healthy nga bata. Apan kung ang iyang baga nanakom, respiratory disease syndrome kana. Ikaduha, kung namatikdan pa sa doktor sa pagkahimugso nga ang bata adunay RDS, ibilin ka to sa nursery. Nga naman, oy tagaag tambal, pagpamala sa baga nga nagbasa, pagpaukab sa baga nga nagtikyop. Haron, in due time,
makaginhawa ang bata normally ug normal ang iyang pagtubo. Sa atong namatikdan, 3 ra ka buwan ang nalahutay sa bata. Nabuhi lang siya 3 ka buwan. Pag human ni adto, di na siya mututoy. Abno na siya. Taas sigurong hilanat. O naghingutas hanggang siya. Nganong naghingutas man, uy, ang baga, nagpabilin mang tikyop. Hingutas yun. Kaya wa may hangin musod sa lawa sa bata. Mulagom yun. Kaya wa may hangin musod sa bata. Mamatay yun. Kaya wa may oxygen musod sa lawa sa bata. Ikatulo, pagkasabot unta to ninyo nga murad jud na ay problema ang bata sa pagkahimugso kay wala lagi mo hilak. Nangita untag private nga doktor nga pedya, miingon dok, kinirabang bata kay wa ni mo hilak pagkahimugso. Ning ingon taga maternity nga normal kuno, mahimo bag mangayo mig second opinion. Kay ang doktor nga magbuhat sa second opinion ay x-rayhan dayon ang baga. Uy, kay maklaro man. Ang RDS nga baga sa bata, kung imong tan-awon sa X-ray film, sa kanang litrato na gyud sa baga, dili baga imong tan-awon, mura siyag jealousy. Kanibag sa bintana ba? Wa siya picture. Kay ang baga nato, mura baya na, ang baga nato inig X-ray, mura na siyag halwa sa langgam. Pero ang iyang pagkahalwa, murag heart shape. Lapad-lapad sa ibabaw, unya mutipir diri sa ubos. Unya dunay mga lakra-lakra nga mga murag kanang naang murabag kahoy, pero ribs kana. Imo nang gusok. Unya sud sa gusok, imo jud makita katong mga mura siya og hangin nga spread out baga na nga normal. Apan kung RDS ang sakit sa bata, wa kay makita nga baga. Ang imong makita, murag jealousy sa bintana. Maunay hyalin membrane disease, laingan sa RDS. Kay ang pedya nga doktor, expert na. Unya, ning sakay man mo sa sulti sa maternity hospital nga okay ra ang bata. Wa man sila magtuki sa batag na abay RDS. Ikaapat, early detection sa bata nga bagong himugso, early correction. Kay magkinahanglan man gito siya injection, equivalent to pulmonary surfactant, aron ang baga mo mala, inigmala sa baga mo ukab. Inig ukab, insakto ng higop sa hangin ang bata. Dili na siya mag-udhak para parehas sa hitabo niya sa miabot na siya 3 ka buwan. Ug ang iyang pag-udhak, meaning difficulty of breathing, is the direct cause of death. Kay wa may oxygen, makasod sa iyang baga. Ari na tas katapusan na kung husay nimo, mo report din ka cardiologist imong adtuon lisel, imong na doc. Ako ba? Mura mag sobra ang akong heartbeat, kusugra akong heartbeat. Ako sang kuto-kuto, hasol. Kining subaya ko no dok unsay problema nako, mutug anday ng doktor nga kining kuan man ni sel. Ito aduhay iyang buhaton nimo dili ganito di iko ikinjira. Musulti din na siya nga kini anemic heart man ni tagaan naman kaniyag iron. O kaha mingon siya kining kuan ni sobrarang tubig na as kasing-kasing atong habuaon ning imong tubig. Unya tagaan naman kag medisina lamyon. Inighuban himo inom sa medisina, magpunay ka na jug ihi, hangtod mo gaan ang imong ginhawa, ug mohunong ang kusog nga pitik sa kasing-kasing. Manormal na ang iyang heartbeat. Kana ra ang buhaton lisel, sa di pa ka mubalik dito sa Lebanon at timan ng imong kagalingon, kay ang imong puhunan dito sa langyaw nga nasod, ang imong kahimsog. Sorry kayo sa imong pag-umangkon nga namatay sa dili hustong panahon kay ma-save pa man tong bata ug nangayo pa mog second opinion sa expert nga pediatrician. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP
tatak RM in. Daghang salamat.